Sadya og mabulukon ang nahimong selebrasyon sa Children's Month dinhi sa Lamitan City, Basilan Province niadtong Biyernes. Kay gisalmutan kini sa mga bata gikan sa nagkalaiyang tribo. Mismong si Lamitan City Mayor Roderick Frigay ang nanguna sa kasaulugan nga gipahigayon sa Dato Rizal Cultural Center dinhi sa Lamitan City. Ang Children's Month gisaulog matag tuig nga nagtumong nga ipabati sa mga bata ang pagtagad ug pag-amuma sa komunidad kanila, paghatag sa ilang batakang panginahanglanon sama sa pagkaon, balay ug ilang pamilya ug pagbahala. Ang selebrasyon karong tuiga dunay tema nga kalusugan, kaisipan at kapakanan ng bawat bata ating tutukan. Kapin sa usa ka gatos ka mga bata uban sa ilang mga ginikanan gikan sa laing-laing barangay ang misalmot sa maong programa ug nakadawat og mga school bags, school supplies, sinina ug biskwit gikan sa usa ka NGOs nga gipanguluhan ni Miss Margarita Oxtero. Aduna usay mga parlor games, paraffle, Disney Princesses presentation ug uban pang kalingawan nga makahatag og kalipay sa mga bata. Nalingaw ang mga bata sadya og nagmalampuson ang selebrasyon nga giorganisa sa City Social Welfare and Development Office, MILG Lamitan, Lamitan City Police Station ug uban pang stakeholders, lakip na ang NGO. Grace Alcunaba, Newsline Philippines, Basilan Province. Stay safe!